ang mga guest sa Midtown Hotel dihang misud na ang aso didto sa mga kwarto sa hotel. Dali nga niresponde ang tibok puwersa sa kabubiruhan sa dakbay sa Sugbo ug mga silingang dapit ug rescue ang mga na-trap sa sud nga bahin sa mall. Lakip na ang mga guest sa hotel gamit ang ilang ladder. Gumikan sa kagrabing aso nga nasinati, lakip ang pipila ka sakop sa kabumbiruhan ni bati og kaluya ug gitabang usab sa mga kauban ini aron mapakanaog gikan sa ibabaw nga bahin. Mato sa mga gwardiya sa maong mall nga ang pagsiga sa kayo nagsugod sa tindahan nga iya sa bench sa ikaduhang andanan sa Robinson nga matud pa electrical wiring ang unang ni spark. Dihang nitawag og gwardiya ang mga tindira dali nga mikatap ang kayo nga may resulta usab sa grabing aso hinungdan nga daling gipagawas ang tanan nga mga sud o diha sa mall. Ang kabubiruhan ni buak sa mga bildo sa Robinson og hangtod karon padayon pa nila nga gisusi kun doon ini mga oras nga hinahinay nang milurang ang bagang aso. Kaganina ang itong nga aso nga nagpuot sud sa Robinson usa sa mga kalisdanan nga nasugatan sa atong kabumbiruhan. Nasayran nga ang alarma sa sunog kaganina pang gibutang sa general alarm din kapin sa 30 ka mga tawo naglakip na ang mga langyaw ug mga lokal nga mga bisita sa Midtown Hotel mo'y ilang gi-rescue sanglit ang kini maong hotel mo'y labing tupad sa Robinson nga nasunog ning mga tungura. Sa pagkakaroon gipamuak na sa mga bumbero ang bildo nga mo'y nagsilbing bungbong sa Robinson o giablihan na usab ang ubang mga bintana sa Midtown Hotel aron makagawas ang nagpuot nga aso. Usa sa na-rescue mo ang usa ka inahan ug duha niya ka mga anak nga si Mary Ann Arubo ug ang iyahang gingon nga lighting tower nga maoy magsilbi unyang magdaghayag sa lugar salit ning mga tungura usab ang kuryente sa Robinson maoy gikataho nga napaong na o gani mao kini ang hinungdan sa giingong sildanan sa sunog human nga usa sa mga establishmento o usa sa mga nagkining bench no nga area maoy nasunog og gingon man nga kuryente maoy lang gitumbok nga hinungdan nga may nakaingon ini nga sunog sa Robinson. So mo na Junalin ang dugang kalambuan diri sa Robinson Puente kini si Dennis Tabar. Kanin sir, higpit dito sa food, ang inyong ang sitwasyon niya. Anong kuhaan kayo action niya food o siya na food? Tungkol sa sirado, kasigaran, sirado. So ang ilang mga division sa malls, puro mga kuhaan. Kaya bildo ba? So mga bildo niya, close, o niya gamay res niya o kailang open ba? So nga mo gibuhat, ipang open na mo, ipang buhat na mo ang mga bildo para lang magawag ang aso. At sa floor, hindi pang buwag mga bildo, sir? Kaya nga